Tulo ka graduado sa Sugbo mitap sa Physician Licensure Examination sa Board of Medicine, si Maris Puyo sa report. Tulo ka mga graduado gikan dinhi sa Sugbo ang ningtap sa baguhay lang gipahigayon nga Physician Licensure Examination ning tuiga. Ang tulo ka mga Cebu graduates nga nahimo ng doktor mao sila si Venny Lovely Bulambao gikan sa Southwestern University College of Medicine. Si Bulambao mo'y nag-una sa listahan sa iyang 88.33% nga score. Samtang ang laing duha ka mga Cebu graduates mao sila si Mark Malalay Ando ug Rodrigo Go Monleon Jr. nga parehong nagikan sa Cebu Doctors University. Si Ando naa sa top 3 sa iyang 86.83% nga passing rate, samtang si Monleon naa sa top 8 sa iyang 85.75% nga score. Si Dr. Peter Aznar, Dean sa Southwestern University College of Medicine, niingon nga nalipay sila nga ningtap si Bulambao sa maong exam ug gani buot nila hatagan og incentive. Kauban sa tulo ka mga Cebu top-notchers mo ang mga graduates sa Our Lady of Fatima University Valenzuela, Emilio Aguinaldo College Manila, Ateneo de Zamboanga, University of Santo Tomas, University of Perpetual Help System Laguna, West Visayan State University La Paz, ug Far Eastern University Nicanor Reyes Medical Foundation. Maris Puyo, Sun.Star, Pilipinas.